for today, magpagupit ta. Kay itong buhok ko, naunsa na. Isa sa mga hate na ko, itong buhok. Guganahan. Pero usually, akong ginapakuha, dire lang, ilid. Kanina rin. Kinibabaw, ibili mo kay, tatat. Meron na pagkapahak, dire nga area. Kung sana ni tapos diri pod. So kailangan ano lang bili na to ning ibabaw. So tanang ako niya kung makapagupit ka. Ang hits ta mo uban na pa sakay pa para kalibre og plate ba. Gabi tay kapagupit mo niya sa trabaho. Niya plate pag yun. So what na yun. So see you later. Wala rin customer. Ang tama na nanay. Kasi tayo magyapilan sa pilakit, magdula-dula ka mo? Ang dala ko atlet. Asa dabi? Onion. Kasi mga usang nga po Volleyball. Yan ako yung mga kabaw ka nga mga kauban ninyo.
Na, ay. Malipod. Grade 7, grade 8. Pilihan raman na. Malipod. Maayaw kong ban. Ay, na siya. Noy. Kanina yo. Noy. Ayo. Muntopi ba? No! God, please, no! No! Sumbok. Eh, toko-toko. Lagu mana pilih ni boy? Mag-ibot. Boy baslog. Ganang pagupit o wala mo magwala pagupit. Kauyab na ka na ba? Klaro, may pagkatutungog ng probeta na. Klaro, meron sa... Ito tapit. Oo, ikaw na akong katunga. Ambot si mama, ikaw Yan, na. overdose. Pipit kay Inong. Kisa na yan si Pepe, overdose. Lupig pa inilaklak o tambal. Overdose na rin pa ito. Kuhan ka to.